Hello, mayong gabi natong tanan sa gyapon no dalaygon kay ang Ginoo ning dapit sa kagabion. Busa mga igsuon wala tay laing pasidunggan karon kundili ang Ginoo lamang. Kay nganuman daghan tang mga butang nga wala nato pangayua apan gihatag sa Ginoo. Daghan tang giampo no nadugay ni abot pero wala ta kabantay sa gihatag sa Dios nato nga mga butang nga wala nato pangayua sama sa mga panalangin, no? Sama sa mga pagkaon sa matag adlaw ug sama sa mga imong nadawat karon, sama sa cellphone. Ang uban gipangayo lamang diya sa ilang inahan ug amahan, wala gani pinasikad sa Dios, no? Pero niabot sa imong kinabuhi, tiada kag pamisti karon, kumplito imong lawas, himsog. Busa mga igsuon, dili nato paaboton ang panahon o ang punto nga mangita lang kag Ginoo. Mangita lang ta og Ginoo kung panahon nga magkasakit no ta. Kung panahon nga kinahanglanon na nato ang Ginoo sa ato ang kinabuhi. Kung panahon nga ulahin na ang tanan. So dili nato na paaboton igsuon. Subusa karon ani ata sa paghisgot sa pulong sa Ginoo aron masayra nato ang kabubuton sa Dios. Kay kinahanglan man nato mga igsuon nga mahimo ta niyang katawhan, mahimo ta niyang anak. Munay labing importante mga igsuon. So arita sa paghisgot sa mga pulong, pakiguban nako igsuon sa mubo lamang nga panahon ining pulong sa Dios. Atong unahon ang paghisgot sa pulong sa Ginoo. Busa ania ang una natong makita nga bersikulo, makita diri sa John 1:12. Atong basahon igsuon unsa lay giingon diya sa Juan 1:12. Apan si kinsa nga midawat ug mituo kaniya, gihatagan niya og katungod nga mahimong anak sa Dios. Subo sa mga igsuon, dako kayong pasalamat ta sa Ginoo nga duna natay pagtuo sa Dios, no? Nga diha daing pagiha sa ato ang pagtuo sa Dios, mahimo tang anak niya, no? Pero enough na ba mga igsuon ang ato ang pagtuo nga mahimo tang anak dahil maluwas na ta mga igsuon? Gakinahanglan ni siya og buhat mga igsuon. Kay kun ang pagtuo kun walay buhat, patay. Naa makita sa Santiago 2:17. Ingon niini ang pagtuo patay kini kun dili ubanan sa buhat. Subo sa mga igsuon, kun duna kay pagtuo pero ang imong binuhatan layo, no? Bisan pag naa ka sa turil o bisan pa sa naa ka sa insakto nga pagtulun-an, naa ka sa insakto nga gitukod nga iglesia sa Dios, apan ang imong pagtulun-an, apan ang imong binuhatan, no? Ang binuhatan sayop sukwahi mga igsuon. Dili gyud kana mahimo jud kang kaaway mga igsuon. Ang imong giuna-una mga butang lamang sa kalibutan. Mga butang lamang nga makapalipay kanimo, no? Mga butang nga lumalabay lamang. Kay kaning butang nga atong nakuitan karon, lumalabay lamang kini. Samaan ning kung gigamit nga cellphone, lumalabay lamang kini igsuon. No? Bisan ang ato ang lawas lumalabay lamang. Madunot lamang kini. Busa ang mga kanunay nga naguna-una sa tawhanon, kaaway sa Dios mga igsuon, kaaway sa Dios. Ug ang tawo nga kanunay naghuna pero apan ang mga tawo nga nagbuhat sa kabubuton sa Dios, kaaway usab ni Satanas mga igsuon. Subo sa unahon nato pagbasa ang bersikulo nga kaaway sa Dios ang mga tawo nga kanunay naghuna-una sa mga butang sa kalibutan o kanunay mga naghuna-una sa mga gipangandoy nimo diri sa kalibutan. Naa diri makita sa 8:8
Roma 8 bersikulo 6. Roma 8 bersikulo 6. Kung ang paghuna-una sa tao ginagamhan sa iyang Roma 8:6. Kung ang panghuna-una sa tao ginagamhan sa iyang tawhanon nga kinaiya, musangpot kini sa kamatayon. Apan kung ang nahimutan sa Espiritu Santo mao ang iyang kanunay nga ginahuna-una, makaangkon siyag kinabuhi og kalinaw. Sa 7, kaaway sa Dios ang tao kansang panghuna-una ginagamhan sa iyang tawhanon nga kinaiya, kay wala man siya magtuman sa kasuguan sa Dios og ang tinuod dili siya makatuman niini. So busa mga igsuon, kaaway sa Dios ang mga tawo nga kanunay naghuna-una sa tawhanon mga igsuon. Ari nato usab basahon diri sa maayong balita Biblia sa mao gyapong bersikulo sa Roma 8:6 ngadto sa 7. Ang paghuna-una kanunay sa mga butang nga tawhanon musangpot sa kamatayon, apan ang paghuna-una kanunay sa mga butang nga espirituhanon musangpot sa kinabuhi ug kalinaw. Sa 7, busa kaaway sa Dios ang mga tawo nga kanunay maghuna-una sa mga butang nga tawhanon, kay dili man siya mutuman sa balaod sa Dios ug dili gayud siya makatuman niini. So busa mga igsuon, kaaway diay sa Dios nasayod na ta karon, no? Nga ang kaaway sa Dios kadtong kanunay naghuna-una sa mga tawhanon, mga butang, no? Sa mga imuhang kaugalingon nga kalipay. Tani ginaingon pa sa Dios nga unaha pagpangita ang gingharian sa langit. Isa ang mga butang dinhi sa kalibutan, no? Kay ang tanan igadugang lamang. Sumuna mga igsuon nga unahon nato pagpangita ang gingharian sa langit. So mo ni padayon ta sa paghisgot mga igsuon nga dili diay enough nga mahimo na kang anak, luwas na dayon ka mga igsuon, kundi kinahanglan nato og buhat, no? Kay kun ang imuhang pagtuo nga duna na kay pagtuo, no? Pero dili nimo ubanan sa buhat igsuon, delikado gyapon na, no? So kinsa katong kaaway atong basahon ang gipadayag 12 bersikulo 17, kung kinsa katong kaaway ni Satanas, no? Kung kinsa katong kaaway ni Satanas. Og misamot pagayod ang kapungot sa dragon ngadto sa babayi, busa ang iyang gibuhat, nakig-away siya sa uban pang mga kaliwat sa babayi. Sila mao ang tanan nga nagatuman sa mga sugo sa Dios og nagasunod sa kamatuoran nga gitudlo ni Kristo. So muna mga igsuon, ang giingon diri sa gipadayag 12 bersikulo 17. Sila mao ang tanan nga nagtuman sa mga sugo sa Dios. So muna diri ang gisgutan nga ang katawhan sa Dios, no? Kadtong nagtuman sa sugo. So busa igsuon, mabal-an nimo karon kinsa ang kaaway sa Dios, no? Ikaw og kaaway ba karon sa Dios kung pirmi ka lang naguna-una sa mga butang niining kalibutan mga igsuon? Subusa pa ning kamuti nga makapahimuot ta sa Dios mga igsuon, kay munay labing maayo. Kay ang itambog ngadto sa linawng kalayo sumala sa gipadayag 21 bersikulo 8, apan ang mga katalawan, ang mga wala magtuo, ang mga malaway, ang mga mamumuno, ang mga makighilawason, ang mga salamangkiro, ang mga nagsimbag mga Dios-Dios ug ang tanang bakakon itambog gayud sa linaw nga kalayo ug asupre nga mao ang ikaduhang kamatayon. Sumuna mga igsuon, gitawag og ikaduhang kamatayon kung ang imuhang binuhatan na kay binuhatan nga nahi sakop niini. Busa pa ning kamuti igsuon, samtang buhi pa ta, duna patay panahon sa paghinulsol sama sa usa ka kauban ni Kristo nga gilansang ngadto sa cross, no? Nga usa ka makasasala nga
Sa dihang dapita naghinulsol siya. Pero giingnan sa Dios nga karon dayon kuyog ka nako sa paraiso. Dadon ka sa paraiso. So muna igsuon. So muna nga katong dapita no, makaingon ta nga wala na toy binuhatan apan nganong gisultian man siya sa Dios nga dadon siya. Tungod kay didtong dapita wala na siya panahon sa pagbuhat mga igsuon kundi pagtuo lamang. No, samaan ng mga tao nga na-paralyze, unya walihan ni muna, unya wala na pagtuo, nya walihan ni muna then mutuo sa Dios. Dako kay nagtsansa nga maluwas mga igsuon. Moingon na. So ikaw karon igsuon, no? Nga sakto kag lawas, walay kulang, walay apan sa imong kinabuhi. Unya dili ka mo tuman sa sugo sa Dios, dili ka mo simba, dili ka mo hatag og panahon sa Dios. Dili ka magpasalamat bisan sa gamay. Ang Dios na lang gyud maghukom nimo. Munay dako nga tulubagon unya nimo pohon igsuon. Kay wa ka masayod kon ang imuhang pagkinabuhi uyon pa ba sa kabubuton sa Dios mga igsuon. Kay nganuman ang giingon diri sa Leviticus 5:17 atong masayran mga igsuon kon ang imuhang gibuhat dili kabubuton sa Ginoo, silutan jud ka. Leviticus 5:17. Kung may magbuhat sa bisan unsa nga gidili sa Ginoo, nakasala siya. Busa angay siyang silutan bisan pa kun wala siya masayod niini. No? Bisan pa kun wala siya masayod niini, igsuon. Busa kun ikaw igsuon, wala ka masayod sa imong gibuhat karon nga nakapasubo o nakapag-ul na ka sa Ginoo, no, sa imong gibuhat. So kinahanglan jud kaayo ang pulong sa Dios na madunggan nato. So padayon tag paghisgot mga igsuon nga ang bahin nga mahimo tang anak sa Dios, no? Kay nganuman diri nato mabasa sa Lucas 8:19 ngadto sa 21 ang mahitungod sa inahan og igsuon ni Kristo. Ang inahan og igsuon ni Kristo. Sa Lucas 8:19 ngadto sa 21. Atong basahon igsuon. Unya miabot ang inahan og ang mga igsuon ni Kristo. Tungod sa kadaghan sa mga tawo dili sila makaduol kaniya. Busa may miingon kang Kristo. Ang imong inahan og mga igsuon nagtindog didto sa gawas. Buot silang makikita kanimo. Apan miingon si Kristo kanila, ang akong inahan og mga igsuon mao kadtong nagapaminaw og nagatuman sa pulong sa Dios. Therefore mga igsuon, bisan igsuon pa ka sa unod ni Kristo, no? Pag umangkon jud ka. Tawag jud kag uyuan ni Kristo. Inahan. Pero kung dili ka magtuman sa sugo sa Dios, dili jud ka isipon niya nga igsuon o anak. Bisan pag naa ka sa insakto nga simbahan, bisan naa pa ka sa insakto nga doktrina nga sa simbahan o tinukod nga iglesia sa Dios. Apan, number 1 kang supakiro, bisan pag naa pa ka sa Katolik, bisan pag naa pa ka sa SDA, bisan pag naa pa ka sa unsa ni? Bisan pag naa pa ka sa Apostolic, no? So, excuse lang diha sa mga Katolik, no? Nga bisan pa og naa sila sakop sa inyuhang simbahan o gitawag og iglesia. Sama niini, membro ninyo sila. Apan dili mo simba sa panahon nga Domingo, mukuyog dito sa mga Sabadista, di ba masuko manggani mo? No, di ba mag-uol manggani mo? Ug kamo pud usab diha mga Sabadista. Ang inyong usa ka igsuon sa pagtuo, number 1 nga supakiro. Dito nagpanahon adlang ipapahulay dito pud sa dili pud mo simba pero madomingo mo simba dito sa kuan. Lain nga simbahan. Mao gyapon sa uban nga simbahan. So muna igsuon nga giingon diri ni Kristo nga ang iyahang igsuon ug inahan kadtong nagtuman sa sugo. So bisan pag naa ka sa insakto nga simbahan,
o iglesia nga nagtudlo sa kamatuoran, bisan pa og naa ka sa gitawag na to og igsuon niya o uyuan inahan, pero wala ka magtumag sugo, dili jud ka isipon niya nga matawag og anak o igsuon. So muna mga igsuon, dili ka matawag og anak sa Dios. So ang makasulod sa gingharian sa langit mga igsuon, sumala sa Mateo 7:21, atong basahon aron tin-aw. Sumala sa Mateo 7:21. Dili ang tanan nga nagtawag kanako og Ginoo Ginoo masakop sa paghari sa Dios. Ang nagatuman sa kabubuton sa akong amahan sa langit mao ang masakop sa iyang paghari. So muni igsuon nga dili ang tanan magtawag kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Sumala usab sa maayong balita Biblia ato ang basahon. Dili ang tanan nga magtawag kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kun dili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga atoa sa langit. So muni mga igsuon nga ang makasulod di ay sulod di ay sa gingharian sa langit kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa Dios. So kung nahigugma ka sa Dios, sumala sa John 14:15, if you love me, keep my commandments. No? Dayon, diri nato makita usab sa unang Juan 5:3. Ato ang klarohon mga igsuon unsa lay giingon diri sa unang Juan 5:3. Kay nahigugma kita sa Dios kung nagatuman kita sa iyang mga sugo ug ang iyang mga sugo dili lisod tumanon. So muna mga igsuon na if you love me, keep my commandments. Ug sa unang Juan 5:3, kay nahigugma kita sa Dios kung nagatuman kita sa iyang mga sugo ug ang iyang mga sugo dili lisod tumanon. So mo day na mga igsuon na kung nahigugma ka sa Dios, tumanon nimo ang iyang sugo. So muna iti mailhan sa iyang mga katawhan mga igsuon. So dugang pa nga mga bersikulo mga igsuon nga kung kinsa katong nag-ingon nga nakaila siya sa Dios apan wala magtumag sugo, bakakon ka ng tawhana mga igsuon. Sumala sa kasulatan nag-ingon sa 2:3, masiguro gayud nato nga nakaila kita sa Dios kung tumano nato ang iyang mga sugo. No? So muna nakaila ka sa Dios kung tumano nimo ang iyang mga sugo. 4. Ang nagaingon nga nakaila siya sa Dios apan wala magtuman sa iyang mga sugo, bakakon ka ng tawhana. So bakakon di ay ang mga tawo nga niingon nga nakaila siya sa Dios apan wala magtuman sa sugo, bakakon ka ng tawhana. Apan kun ang 5, apan kun ang mga tawo nagatuman sa pulong sa Dios, tinuod nga hingpit diha kaniya ang gugma sa Dios, masiguro nato nga kita anaa gayud sa Dios pinaagi niini. So mao na di ay na mga igsuon nga kon ang tawo nagatuman sa pulong sa Dios, tinuod nga nahingpit diha kaniya ang gugma sa Dios, masiguro nato nga kita anaa gayud sa Dios pinaagi niini. So naa di ita sa Dios pinaagi niining pagtuman sa sugo. So munang dako kay importante mga igsuon nga ato ang nabatunan karon, bahin ining mga pulong nga atong nadungog mga igsuon. So muna nga So, arita sa pagpadayon mga igsuon nga ang ato ang leksyon karon nga nakuha nga kun mahimo tang anak sa Dios
John 1:12. Ato ang balikan pagbasa ang John 1:12. Apan si bisan kinsa nga midawat og mituo kaniya giatagan niya sa katungod nga mahimong anak sa Dios. Anak ta sa Dios, mga igsoon. Kaaway sa Dios ang kanunay naguna-una og mga kalibutanong butang. Ug kaaway pud ni Satanas ang mga tao, ang mga katawhan nga nagtuman sa sugo sa Dios. So mo na rin yung mga igsoon. Sumala sa gipadayag 12 bersikulo 17. So giawhag pa jud sa Dios nga sumala sa 14 bersikulo 12 na sa gipadayag nga atong mabasa, kinahanglan nga mulawtay ang katawhan sa Dios sila nga nagtuman sa mga sugo sa Dios ug nagmaminatud-on kang Kristo. So mao na mga igsuon nga ang katawhan sa Dios kadto lamang nagtuman sa iyang sugo. So bisan pag naa ka sa insakto nga simbahan pero wa ka nagtumag sugo, wa ka nagpasidungog sa Dios, dili jud ka katawhan niya. So munay ginaingon nga ang pinili pagapilian pagyon. Bo sa mga igsoon, ang sugo sumala sa Ecclesiastes 12 bersikulo 13 atong mabalaan mga igsoon. Atong basahon ang Ecclesiastes 12 bersikulo 7. Human niining tanan usa na lang kabutang ang angay kung isulti, tahura og kahadluki ang Dios ug tumana ang iyang mga sugo alang kini sa tanang tawo. So mga igsoon nga ang sugo sa Dios dili lamang sa Israel. Ang sugo sa Dios dili lamang sa mga taong kaniadto, kundi nato usab nga mga hintil nga tumanon nato nga higugmaon nato ang Dios ug higugmaon nato atong isig ka tawo. Mo nay labing dako nga mga sugo mga igsoon. Una, ang pagigugma sa Dios. Ug ang ikaduha, mao ang higugmaon nato ang isig ka tawo. So mao bitaw na mga igsoon nga dinhi sa Mateo 24 25. Banchingko 31 Mateo 25 bersikulo 31. Inig anhi sa anak sa tao ingon nga hari uban sa Mateo 25 magsugod ta sa bersikulo 31. Inig anhi sa anak sa tao ingon nga hari uban sa tanang mga anghel, mulingkod siya sa iyang harianong trono. Ug ang tanang tao sa kalibutan tigumon sa iyang atubangan. Unya bahinon niya sila sa duha ka pundok, sama sa usa ka magbalantay sa hayop nga maglain sa mga karniro gikan sa mga kanding. Ibutang niya ang mga karniro sa iyang tuo ug ang mga kanding sa iyang wala. Unya ang hari moingon sa mga tao sa iyang tuo, duol kamo nga gipanlanginan sa akong amahan ug dawata ninyo ang gingharian nga giandam alang kaninyo sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan kay gigutom ako ug inyo akong gipakaon, giuhaw ako ug inyo akong gipainom, dili ninyo ako kaila apan inyo akong gidawat sa inyong mga balay. Hubo ako ug inyo akong gibistihan, nagmasakiton ako ug inyo akong giatiman, nabilanggo ako ug inyo akong giduaw. Unya mitubag kaniya ang mga matarong, Ginoo kanus aman kami nakakita kanimo nga gigutom
o gipakaon kanamo o giuhaw o gipainom kanamo. Kanus aman kami midawat kanimo sa imong mga balay bisan og dili kanamo kaila. Kanus aman kami midawat kanimo sa among mga balay bisan og dili kanamo kaila. Uhubo o gibistihan kanamo kanus aman kami nakakita kanimo nga nagmasakiton ka o giatiman ka namo sa bilangguan. Sa bilanggo o giduaw ka sa kanamo. Unya ang hari mitubag kanila, sultihan ko kamo nga sa matag higayon nga maghimo kamo ini alang sa usa ka labing ubos ni ining paagiha ni ining akong mga igsuon, gimo ninyo kini alang kanako. So mo ni igsuon nga sa diha di ay nga mutabang ta sa mga kabus, mutabang ta sa maan ng mga buang nga maghubo o maghubo na lang sa karsada, no? Di ana din paagiha mga igsuon, no? Wala noy mabasa diri nga buang, pero ang word nga hubo mismo wala na biste. Talagsaon ra nimo na makita nga tarong nga tawo nya hubo, no? So naka-refer ni siya sa mga tao nga kabus sa espiritu, no? Kulang og pamuot, hubo, gutom, apan gipakaon, no? So muni mga igsuon na kung nahigugma ka sa imong isig katawo, higugma sa mas imong kaugalingon, ganahan ba ka makakita sa imong kaugalingon nga hubo? Di gani ka ganahan nga naimuta, no? Naimuta imong mata. Dili gani ka ganahan ana. Unya kana noon imong igsuon nga naghubo, naglakaw-lakaw anang karsada, dili ka makahatag og sanina gamit igsuon. Diha dapita gihisgutan usab diining padayon nga bersikulo, gipadlas sa Dios. Kay nganuman wala man sila nakahatag, nakabuhat na anang paagiha, no? Wala sila nakatabang. So mo ni labing dako nga mga tulumanon nato mga igsuon nga mao ang pagigugma sa Dios ug pagigugma sa atong isig katawo. Diha nalangkob ang napulo ka sugo nga naa sa daang tugon. So mo ni mga igsuon nga labing importante natong tanan. Dalaygon kay ang Ginoo ning dapat sa kagabihon. Unta panalanginan mo nga naminaw o panalanginan usab ko nga nagsangyaw nining pulong sa Dios nga atong mabasa usab na nga bersikulo diri sa gipadayag 1 bersikulo 3. Busa dalaygon kayo ang Ginoo ning dapit sa kagabihon, ang tanan dungog gimaya ibalik lamang sa Dios. Amen.